you dance? It's a touch of love. Sino ganda na? Would you run? I never look back. Siya mo nakata, pre. Kanta, pre. Kay- Imong gitar, pre. Di maojud, pre. Dili ang lyrics sa sayop. Ha? Sayop ang lyrics ay. Ano mo lyrics ano? Na, butang pa question mark. Baby. Ano mo tarong? Question mark. Would you Gusto dance? ko basa na Wagi eh. mo gisinabot do. If I ask you to O na dance. question mark. Tapusan. Listen. Taso na, basta na yung question mark, taso na siya. Nga. Ayaw mo pa. Wa ko kay eskwela sa una eh. Usa ni? Would you run? I never look back. Ano ba? Ano na siya? Would you cry Wagi mo ka. if you saw me crying? Ah, sige, sige. Ano ba? Swento. Sometimes. Sige, ta kuskus. Ikaw mubo kayo. Ikaw po, kanta, Dre, sige. Background ko, wawa kasabot sa inyo. Utro sa na eh. Kanta sa. Crown daw ko ta. Puti lagi na siya lagi no? Gusto na nagsikaw. May Kanang suka ba? Inom suka. silka. Ah, sige na, suka. Silka may. Nyara, ay pag-una lagi. Tono, hakat kay kay. Lami naman Saan kayo. to pag background na lang. Lami na kayo. Isa. Mo ka magadali mao. Yabag dyan yung gitara po tingali. Di ang gasista may Ikaw yabag. mo yabag ron. Ha? Nagkar, ginamit ang sista na. Yabag dyan. Ikaw mo yabag. Wala na sa lak-lak na lang. Yan, kurkurog kayo yung kung ano. May gitara eh. May bitaw ka. Since birth na ko good, nagtubog ko gitara na. Sa una panahon lagi. Karon kay 1,000 peso na. Oh, Oh. Mare. Wala ko problema ba? Oh. Pagpapagno ta ko aning module. assignment Assignment sa akong anak ba? Assignment. Klase, assignment na set. Assignment. Saan naman na oy? First day of school. Kasi kamao mo na ba? First day of school. Saan naman po na panahari yata. Di siya kay siya lagi tayo. Usaha ko na lagi. Sahon. Sa English sa namaligya og isda. Oh, kasayo na. Kasay yun. Uy. Unsa in English ha? Namaligya og isda. Oh. Ang answer na shellfish. Silpis. Oh. Mo. Namaligya shell. Oh, isda, Oh, fish. sakto Shellfish. Nako. Unsa man ka? Oh, shellfish. Shellfish Shell. din, mami. Namaligya. Oh. Isda, fish, o shellfish. Katagap Right English, try. Pay ang suwat ha. Iro. Isot. So sa simple lang ay. Usa ka dalaga. Tuwa sa ilawom nagbarog. Usa ka dalaga. Tuwa sa Ilaw ilaw nagbarog. Simple. Samsa na. Usa ka dalaga. Miss. Oh, nasa ilaw, barog. Understanding. Cha! Baksit eh. Kamao ulit. Misunderstanding. Right English, tawa na ko. Gibaw. Ano tag-module sa una ba? Oh, isuot ang sir. So, di ka maglibog. Ay suwat na to. Suwat kay para. Bright man. Kita makuan ba? Bright Problema ni ay kuha na rin. Lima ka. Kasayo na so. Napaha ako ra magutunggi. Sa man na po day, daghan din na day. Ano din mo Ay assignment. suwat. Para kuan gid ba? Ay nigi bright yun. Ako rin ko bright bro. Bright Na lang. na. Usahay bright. Usa man na pangutana po. Usa ka lalaki. Naglingkod. Usa ka lalaki naglingkod. Usa ka lalaki. Naglingkod. Oh, di ba ang lalaki boy mo na? Naglingkod. Sit. Boy sit. Boy sit ha? Buisit. Buisit. Oh. Sino mo Usa ka tinuod? lalaki. Yeah, Boy. boy. Buisit. Boy niya sit. Boy sit. Lingkan sa mantuhanan eh. Pero maglain Ay paminaw. paminaw mo ito. Boy sit na. Malikas ba? Boy sit. Nagpungko. Boy sit. Siguro magadudang ko ni. Buisit. Wag ka kabinuangin mo. Ano na? Takto sa day. Kay lalaki naglingkod. Lalaki. Mao Oh, gina. sakto eh, siguro boy, na boy. kay- Boy niya. Boy, sit. Sit. Oh. Tas. Oh, so, Sakto mo siya. siya ka lalaki naglingkod. Boy, sit. Buisit lagi. Yoy, Boy raman. nauna na niyo. Sakto na eh. Sakto na. Kani ba? Napa ako suwat ha ang usa. Kuila ba ko sa una? Ay ilista sa natong Ilista answer. sa? Mo to answer? Oh, bullshit. Buisit yun. Napalas na lang. Tawa mo nun. Upat ram ni ka po. Saya Taya na dito siya. Oh, sakto ba siya? Sakto kayo eh. Yes. Swat ya. Daghan na eh. Perfect na. Siguro na eh. Mm. Perfect ya kung bata nila. Perfect na yung bata Okay. na. Dai sunod ay. Na. Last na. Upat ni. Ha? Upat. Kapat na. Oh, sama na.
Akong amigo. Nga si Dan. Hmm. May kanta. Ikaw, pre. Akong amigo nga si Dan ning mi kanta. May kanta. Akong Dan. amigo nga si Dan. Mi kanta. May kanta. Sa mana? Dancing. Dancing. Ano nan sad? Oh, si Dan sing. Oh, Dancing. Dan mi kanta sing. Oh, dancing. Nga ano mo na? Sakto ba? Basil mo na Ano ba kuwang ko sa Sali. sali ka ng ansira. Oh, si Di Dan. ka kamasiro anang. Oh, si Dan. Mi kanta. Dancing. Kasayo. Kumao dyan ito, anak mo. Kibaw gining Suot ning answer diya man. Sure jud mo ha? Di ta malimot na. na gina. Ako pa. Suwatan ni kay aron tamalipat ba. Kapay last pre. Oh, sama na. Kuno pa ilas ko no. Ya, ay butata sa daning Mat lagay. man ni. What? Tay. Ah, ka-answer ka kana do. Testingan ako. Oh. Mat na. Right kag mat. Right, ito, anak, Roy. Sa una. Ito. Kuha na niya may Sabat sa una. Siya kuy kaing Inog klase. ansira to kaniya. Yeah. Kaya mat mo na. Right kag mat. Mata. Kasayo na ni. Simple kini oy. Yeah. Diyan sa kama ko. 12 plus 12 plus 12 equals 36. Pila. Pataka ka naman lang, oy. Mau ka na. Oh, 36. Ano? Yabag. Yung sa mga pagnauna ng 36 na. 12 plus 12 plus 12 equals 36. Nabuang. Bright. Saan ka bright do? Kusmin. Purbida rin mo. Bright, rete ni ba? Muna yung zero? Kauwa, lagay. Masipit ang anak, ano? Nang, Wala wala sa salig. right kag mat. Pero sa kang Isang tao. Dali, ang zero? May sa bugo ang tunto ay. Bogo. 12. Oh. 12. Oh. 12 plus Oh. 2 Oh. plus 2 Hmm. 4 Oh. plus 2 4. 6 Oh. plus 1 Oh. Bin. 7 Oh. plus 1 8. 8 plus 1 9. 9. 9 oh. Nya. Oh ni siya 96. 96. Oh, dako mo. Ano 96 naman nun. Sobra naman nun. Unsa man ka? Ay magbinogo ba? Sakto na. Mao ni. Sobra oy. Pakita ni si mong anak. Muna saktong tubag. Gato, ay ti binuang Ano tiya. man to 36 man to imuha lagi. Dumbog yun sa tiya pagkwinta. Ako rin sa'yo, Plus ko pala na na- gud. Basta plus sige kagad. Sige gyud Oh. mo. Ikaw no? Sayop to kuha di ay. Sa'yo ti mo eh. Kaway klaro. Samantang ko eh. 96 na pag nasubran sa. Oh. Well, ano 96? 96 hindi bukan. Man. Oh, dako. Awa na gawin ang sitwasyon, no? 96. 2 plus 2, Oh. 4 plus 2, 6. Oh. Oh, 6 Plus 1. Oh. Oh. Plus 1, plus 1, oh, 9. Oh, 96. Sakto gani 96 di. Samantang. Sayop to kuha di pre. Sa'yo, tiya. Kanara, pakita ni mong anak. Ikaw, pre. Salamat kayo. Okay. Sige na. Sayop mo.